Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw ka natong tanan, no? O karon di ay mga ka-DJ, mga ka-listeners, atong ipadayon ang laing sumpay ning atong sugilanon, ang yawa nga gustong maanghel. Pasensya kayo nga atag dugay ta maka-upload. Kaya once ko ta ni maka-upload mga ka-DJ ning drama ha. Og di ta maglangan, no? Ato nang ipadayon ang laing sumpay ning atong sugilanon part 3, ang yawa nga gustong maanghel. Og salamat kayo mga ka-DJ sa inyong magkanunayong pagpaminaw. Sa inyong magkanunayong pagpaminaw. Ako ra si Mirasol. Bisag unsa pa'y mahitabo. Way makailog niya gikan ako. Ako siyang asawa. Kung di mo sila kayan, karoon na yun. Patyong taka, ug magkuyog ta dito sa impyerno. Tor, ayaw! Pero saan mo na ako siyo? Kining tawanan mo nagpapatay na ko ganito. Sakit kayo sa kong buhok nga siya mo'y pagkaslan sa kong asawa. Di man ni Tor. Yang imong misyon nining kalibutan na nga mag-usab ka sa imong kaugalingon. Gusto magkahak kang maanghel? O lagi. Pero saan man ako siyo? Wako mo ibaw kung saan. Aray, sakit ako na to. Karong imo magong kinukul siyo. Di man eh. Yawa ka nga gustong maanghel. Busa sunda ko. Pilia ang pagpasaylo sa imong isikataw. Wada ang pagdumod. Bahari ang gugma sa imong kasing-kasing o kunahuna. O labaw sa tanan. Bahari ang Diyos sa tibuok ni mong kinabuhi. Kay kung dili ka mo patuon ako karon, itambog ti kagbalik sa impyerno. Ang yawa nga gustong maanghel. Gituyo pagbugna kining makalingaw ug puno sa pagtulunan nga sugilanon aron kitang tanan higmatas kamatuoran nga diay kita naglumlum na sa atong garbo kahakog ug kasina nga ang atong kalag padung nga ngadto sa kalagagan ug kapildihan. Ang yawa nga gustong maanghel. Mugna sa tagsulat, Emmanuel Sacol, ubos sa direksyon ni Ray Arellano, spinner Joel Bense, audio editor Randy Tayan, soundman Ricky Bangis Gary. Ug mapasigarbuhong nga gidalit kaninyo sa RMN Drama, Ang Yawa nga Gustong Maanghel. O karon sa sumpay natong sugilanon, ang yawa nga gustong maanghel. Bangag silo. Unsa man din. Pero ayaw pagsaba ini ha. Oh, dili oy. Dili ko magsaba din. Minawa. Sikreto ra ni nato ha. Pero tagay una. Tagay. Pagkalami sa beer. Unsa man sikreto ha din? Na. Sa tinud anay lang, Paulo. Usa sa akong nabiktima kaniadto. Maukad tong ginganlan og Arturo. Bangag silo. Arturo? Oh, Pao. Ako'y nagpahipos adtong tawhana. Sa ato pa tinuod yun na itong mga balita kaniadto? Tinuod to. Pero wa sila ligong ebidensya. Tungod kay utok ang akong gigamit. Daan pagit ko. Kinig yung tawhana mo na pagkakay na ko. Kriminal gining animal, bangag silong. Nganong imo man tong gibuhat, di usa mo rin sa Arturo ni mo. Sa ako nang-ingon nimo. Sa gabal kay itong tawanan ako. Saan magato ni mo siyang higala? Suod gahigala. Pero wa ko mahimot ato niya. Ang tinuod pa
Ako gyoy unang nangulitaw ni Mirasol kaniadto. Pero gitraidor ko ni Arturo. Bangag sa ilong. Kiunsa magapag-traidor niya din. Iyang giilog si Mirasol gikan ako. Mga sangko sab sa langit ang akong kasuko niya. Mao ba? Pero siya ay swerte. Kinalabuan ako ang iyang kamaro. Asa nakagibutang ang kag-atong tauhana karon. Wa ba ka makonsensya sa imong gibuhat din? Kung ano makonsensya man ko. Mas nalipay ko. Nga ako tong gihimo. Kiwa na ko'y karibal karon, Paulo. Masulo na ginako si Mirasol hangtod-hangtod. Mao ba? Gamay na lang kaig ko ang Paulo. Kunawa na sa punya ni ang sagapal sa akong tinguha ni Mirasol. Bulahan na uni ako sa tanang bulahan. Siya wa pa gid na ako ning tawhana panuot. Bangag sa ilong. Nganong hait magkay kag tinan-awan ako, ha? Wa. Mayra gyud ni Arturo. Oray angay sa mga sagabal, pa. Mao sa gini plano nimo karon nga imong ipapatay si Reming din. Bright ka, Paulo. Bangag sa ilong. Nakatagaan ka kunoon sa iniya sa kong huna-huna. Ako, gid unya nang ipahipos ka ng babayhana. Sakto gyud ko siya. Wa may lalis. Si Dindo gyud ang nagpapatay na ko kaniadto. Bangag sa ilong. Oh, come on. Ganun na kaingon man ka, ana. Mismo si Dindo miangko na ko karon lang. What? Nga siya kuno'y nagpapatay na ko kaniadto. Bangag sa ilong. Sigurado ka gami angkon yun siya diha ni mo. Come on. Yes! A big yes! O lagay. Giyon sa manimo pa, giyon sa manimo pagkuhan. Pagsiguro ha, giyon sa maniya pag-angkon yun, ha? Miingon siya nga sikretura kuno ni namo. Kay kaniadto kuno, si Arturo babag siyang mga tinguha ni Mirasol. Motong iyang gipapatay. Oh, come on! Bangag sa ilong. Masinog hubog lang. Di siya hubog siya. Gahapon na tong hubog siya. Pero karon tinaw pa kaayo ang iyang hunahuna. Iyang gidetalye nako ang tanan. Wa mangganay kuno siya makonsensya sa iyang gibuhat. Oh, Jembe! Jembe! Mo ba? Bangag sa ilong. Nalipay ko. Nalipay ako naman, nalipay siya. May nalipay. Nalipay ang tunto. Bangag siya sa ilong. Proud kayo siya nga misturya na ko, ana. Oh, come on. O diya, sa may naakaro si mga huna-huna. Nagtuyok sa kong nauna karon. Ako siyang ipapriso siya. Isumbong na ko siya sa kapulisan. Ayaw. Ay, nagbuhata. Indiim. Usay indim. Nganong di man? Ay, nabausan ko. Kiningkuhan man. Oh, come on, wag kayo ebidensya. Pwede yan ko niyan ni mo karoon, pero kung ipadakop ni mo siya, atubangas mga pulis, iyan ang ihimakak. Di ginaniaan ko nun, oh, come on. Bangag sa ilong imbi. O sa imbi na saan? Mau ba? Ay, nabausan niya po. Oh, mauna. Mau gina ang mahitabo, Tor. Para niya. Way kaso nga iya kang gisultihas tinuod. Pero wa siya mahadlok. Bisag busulti pa ka. Kang bisan kinsa. Naglagot yung kusyo. Naglagot to. Misuro ko mayo nga kong dugo sa pagkumpisal niya na kunana. Ride lang una. Si Red. Sakay. Kabawas ko. Ayaw yun pa na sa imong emosyon. Oh, come on. Kailangan makakita kag ebidensya. Aging suporta sa imong mahibawan karon. Kailangan mga nahibawan mo. Muna eksakto yung kasyo na. Aha. Kay naapara ba siya dautang plano karon? Gawin sa man. Nagplano na sab siya nga iya ko nung ipapatay si Riming. What? Nagsilong. Oh, come on. Nagplano na sab siya, ana. Oh. Mao na iyang hunahuna karon. Kay naglagot kuno siya ni Riming nga naghimo og babag sa iyang pagpaninguha ni Mirasol. Uy, di mayo. Oh,
kinahanglan, needed, nga mapugnan siya na ng iyang yawan noong mga laraw. Bastilansyo, kundi pa lang ko maimpirno balik, ako nang giunhans dindo karon bangag siyang ilong. Oh, come on. Ayaw yun, Tor. Ayaw, no, ha? Bad na. Ayaw yun hatagig porsinto sa imong una-huna nga ikaw makahimog dautan. Makalagot-magod kayo siya siyo. Oh, come on. Magplano hinoon ta kung unsaon na to aron mapugnan si Dindo. Ining iyang daotang una-huna karon. Unsaon man siyo? Please, tabangi ko. Help. Ani ni. Kisa mo na Sabuta na to na. Itong tigparado sudan. Dili. Dito ba o, dito ba Kisa o. mo sa ani. Kisa mo ani. Di po dikerle. Ani ni. Bang Sabuta na to nigmaayo kung unsa yoy. Angay na tong himuon. Aron sa ingon masanta yun na to. Ang iyang mga daotang laraw. Oh, come on. Bangag sa ilong. Duha lang ka burger ang amo, miss, o duha ka pineapple juice. Okay, yes, ma'am. Derang bayad, oh. Di na lang ta malingkod, Mer. Kumusta man imong pamati ron nga bag-otang nakakumpisala? Ay, gaan. Kaya nga akong pamati, Mer. Parehas ta. Hi, girls. Uy, Dindo. Ikaw mong gaday na. Nakita na ko ang inyong kotse des gawas. Mga misuway ko so din eh. Diin man di kagikan, Dindo? Kuan na ko igipalit diha sa merkado meron. Oh, kumusta naman mo? Maayo man. May hapon ni mo, Ming. Nanghapon, Sab. Pwedeng mo join ninyo? Sige. Lingko din. Kung sa'yo gusto ninyo mainom? Naka-order na mi din. Oo ba? Miss? Unsay ato, sir? Whole pizza, please. Kanang pepperoni. Pila ka order, sir? Usa lang. Wait lang og 10 minutes, sir. Okay ra? No problem. Ay, thank you, sir. Tuod, invite on taon mo. Doon ay opening ugma sa dakong park at bang sa mall. Dagang kalingawan. Nagkapalit ko og tulo ka ticket para nato. Nasin, ganahan mo? Sorry. Nakudag kang buhaton, ugma. Ikaw, Mer. Bisag kadiyot lang, God? Unsa mang orasa din? Exactly 6 p.m. Spend lang ko taog mga 2 hours. Malingaw na tana. Unya, kaon-kao, tas gawas. Unsa man? Kuan, mo text lang niya ko ni mo din. Sige. Paibawa gid ni ko ha. Panagsara bitaw na. Sige din. Mo text ra niya ko. May hapon, miss. Unsay ato? Kanang, naba si Brad Jerry? Ay, wala ba? Milakaw man si tatay. Oh, asa man dahil siya, miss? Wako kay baw. Basin og tuwa sa simbahan. Uy, dito man migikan sa simbahan. Pero, wala man siya dito. Taon-taon na ba to siyang milakaw, Mrs.? Mrs. na ba, Miss? Di ay. Oh, come on. Miss pa po ako. Naligas lang ako, ba? Naligas lang. Murag, taod-taod na gyud. Unsa man dayon ta inyong tuyo? Kuan, kining. Kining. Nag-ingon man gud to siya na mo, nga doon ako numi umaabot nga pastoral meeting. Maong mianhi gid may kay among klarohon kung unsay agenda. Mao na siya. Ug unsang adlaw ang panagtigom. Maana na. Oh, come on. Mao di ay. Dayon lang una mo. Paabuta lang ninyo kay taod-taod naman sa tumilakaw. Basin maabot na turon. Ay, salamat, miss, salamat. Tanasyo, manotasyo. Dali, dayon mo. Dali. Salamat kayo, Miss. Salamat.
Wala na ito na mo sila si Noy Tito o si Nang Ason diha sa atbang sa inyo, miss? Uy, suhito lagi ka sa mga tao din eh. Oo, kay silingan na ba yata? Nakaila ko sa tanang tao din eh. Kanang namuyo diha sa inyong luyo, sila si Berting Silvia, Tuto Pacubas, Tupir Lili, si Duming Sunya. Ay, hala, sakto gid ka. Kailan ka anak nila? Pero, time pa. Waman ko kapamilyar sa imnaw. Ani ni. Taga dinhi bitaw na siya, miss. Isa sang ani, wala naman magkatulog sa ani. Agirli ni, di pud mayo. Bangag siya. Kini, come on. Taga dinhi bitaw ni siya, miss. Sweeto ka gani siya sa inyong kaliwatan. Dili ba pao? Oo, suito kayo. Ang imong lolo nga si Tasyo, suod kay ito sa akong mga ginikanan. Unya, dito pa na sila namuyo sa bislig. Hala, maugyod. Hala, maugyod jo. Unya, nakaila ka sa mga egsoon ni Lolo. Oo, kayo. Sila si Anhing Tupay, Noy Rene, si Nunoy ug si Noy Butsoy. Hala, masuhito pa man di ay kagay nako. Ay, kanato sa gamay pagkamis, hinagad kay kanako, kay sige man kung muagi din sa wapa ni Kurala ba. Nya, suod sa kay Ming Arturo. Suod ay mong Arturo? Pinakabarkada gyud to nako, mao nga nasakitan kay kus ni tabo niya. Pero saon taman. Sagdi lang na may Ginoo. Nahibaw naman ko ba kung kinsay responsable siyang kamatayon? Unsa? Nahibaw ka? Oo, miss. Nahibaw kay ko. Pero di lang ta magisgutan na kay sensitibo kay ng mga butanga. Pasensya na kayo. Banghag sailong. Wa ka magkumidyas sa imong gisulti? Sorry kayo, miss. Gani, si Arturo, misulti na ko kaniadto nga usaka sa iyang labing suod niya sa dihang buhi pa siya. O sa may mga gipanulti ni Arturo diha nimo sa dihang buhi pa siya sa una? Baghanoy. Tanang sikreto ni Arturo, ako ra iyang sultihan. Pero pasensya na kayo kay di na ko mahimong isulti nimo ang tanan. Nalingaw ba ka, Mer? Uy, nalingaw gid kaayo ko. Makabawa sa problema. Ingano? Naabday kay problema? Ay, hindi man ginamawa sa tao ang problema din. Pusto gyud ka. Pero, okay ra na, Mer. Hasta bitaw sab ko, pero sa tinuod lang, kung kauban ganiti ka no, tanan ko mga problema, mawagin na. Ano man kami? Murag doon nagi kay laong problema nga imong gitago na ko na. Di na ka pare sa una nga manawag ka na ako, mo-text ka na ako. Pero karon, mura naglikay na ako. Uwa man din. Wa man ko mausab nimo kod. Unsa man di ang nakasamok sa imong hunahuna karon, ha? Nahinomdom lang ko ni Arturo. Ha? Uy! Nga dugong, nahinomdom ka ni Arturo nga, kadugay na ito. Hapit na mo, upat katuig. Wala, nagunahuna gihapon ka niya? Ambot o nga, no? Wa ko makasabot sa kong gibati. Pag-ani ko sa tinuod niya. Unsa man, may gugma paghihapon ka ni Arturo? Dili na nimo anging ipangutana pa nako din do. Nasayo na kastubak. Pero patay na siya, Mel. Ang ano ni mo siya hikalimtan sa dayon. Ang atong ugma mo'y atong naon. Ako, ikaw, ang atong relasyon. Pasensya na ka din, ha? Tingali, husto ang akong igsoon. Nga kinahanglang mahatagan gid og hustisya ang kamatayon ni Arturo. O unsay buti mo ipasabot? Gusto na ako para mahuman na ning tanan. Gusto na kong paablihan pagbalik ang kaso. Ang buti mo ipasabot nga. Doon na sabdi ay kay pagdudan ako. Wa mo ko'y pagduda ni mo din. Ug wa sa kay angin kabalakan kung akong paablihan pagbalik ang kaso. Kinituo mo kung nga wa kay sak. Ug wa kay kalabutan sa iyang kamatayon. Pero,
nagusik lang kas oras, Mir. Huna-hunaan. Mo pa tagatuig ang mulabay. O, imposible na kaayo na imong gihuna-huna karon. Depende lang sa panahon din. Kung wag yung mahitabo sa kaso, wag yung mahimo. Oh. At least, mapasubay na ko pagbalik kung kinsa gyud ang nagpapatay niya kani adto. Unsay tanan mo siya? Epektibo ka tong akong gisulti ni Riming niya gani ha? Ambot lang ka hator, ha? Kay burang rabag ka. Way prino ang imong dila kanihang nga bisulti ni Riming. Oh, come on. Bitaw, buang nga sa doy. Ay, pagkabangag sa ilong. Wa gito sa atong kasabutan siyo. Oh, come on. Ang ato naman unta to nga soron una nato Riming. Pero milahos magsulti nga naakit ang nahibawan sa kamatayo ni Arturo. Pagkabangag sa ilong. Nakalitan sa bitaw kwadto. Pero bahala na. Mas maayo ng was plano siyo. Kay usahay epektibo. Oh, bangag sa come ilong. on. Sige lang, tanaw lang na to. Ato lang obserbahan kung unsay dagan unya sa istorya. Wa magkakakulbay. Wa ginoon siyo. Gusto man gani ko nga magpailaunta nila nga ako si Arturo. Bangag sa ilong. Ayaw. No. Bad na. Ha? Mabulyaso ta, na, kung magpaila kas tinuot. Kay labing siguro, dili ka nila tuhuan. Mahug lang hinoon, unya, og mangingilad ka. Oh, come on. Ay, sa tinuod-anay lang siyo, di yung ko kapaabot sa gayon. Gusto ko nga makasulti na tinuod. Gusto ko nga may baos si Marasol nga ako yun si Arturo. Dakong buhi niyang bangag sa ilong. Oh, come on. Maabutan lang higayon na. Pero pugni lang yun una karon ha. Kay maupay pagsugod na to. Oh, may untag naibaw na sila tanan. Aron, malikay na si Mirasol ni Dindo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Pabuton lang yun na to ang gustong higayon, Tor. Ha? Pabuton, ha? Hmm? Magkakita na ta. We will see. Oh. Magkita na tagbayang bintay ni. Asa na mas Riming? Wa naman ko makakita niya. Sa'yo man tong milakaw? Eh, nananghito na ako nga doon ako no siya ay doon. Asa man kuno siya paingon? Wa man sa busulti kung asa siya. Basta kay doon lalagi ko no siya ay doon. Kanang babayhan na no? Wa na gini klaro. Usahay. Makakita na siya nako. Di gyud magtingog. Di gani ka mao nga mangumusta na to. Bisag naarata sa usa ka bay. Ay da, karon pa kasi imong anak ka mamong ginakinaiya ni Riming. Wa ko mahimuot sa iyang kinaiya. Mas may pagwa si kinaiya. Ay, Mas may pas Mirasol kay mutahon ginako ng anak ka na. Pero sa Riming, way batasan. ay na, sabta na lang gud na si Riming god, Jer. Siya na magilahi. Siya na tintay. Wa ko makasabot sa kinaiya anang babayhana. Jerry, dili maayo nga atong kontrahon ng atong anak. Kita gyud mangitag paagi nga maistorya na to siya sa tarong. Yes. Kay kita gyud mga ginikanan gud, di ba? Abi ni mo no, Tin. Dugay na kong nagpaubos isip amahan. Pero dili kalikayan. Maabot kita sa puntong nga mapuno sabta. Kinahanglan nga palawman pagyud nato ang atong pagsabot niya, Jer. Law. Kay usahay, kita isip mga ginikanan. Doon na sa day, mga butang nga wa nato mabantay nga nasayop sa data sa atong kaugalingon. Ay, na. Sige. Manghinaot lang yung ko, Tintay, nga makapugong ko pirmi. Kaysa ako nang gingon, usahay, mawa kita sa atong kaugalingon kung wa na'y respeto ang atong mga anak. Kini ako, miss. Usa ka takos lang. O usa sabsta kanon. Oo, taga-asablay ko ining init kaning linatan. Sige, ma'am. Ako lang niya ihatod. Oo, salamat. DJ Lex Remix. Naara tong lalaki. Busy kay siya nga nagluto. Ay, asam ka na ito ang iyang kaupal. Oh, come on. Hi, miss.
Ay! Brad! Ikaw man to ang... Oh, kami bitaw to ni Brad Paulo ang niadto sa inyo gahapon. Asa dito imo kauban? Naraman, ma'am. Driver ba yato siya din hini dindo? Oh, come on. Gusto di ay no. Ganyan naman kong nakakita ni mo, miss. Pero wala natin kaduula na yun. Mao ba? Gusto ka? Akong tawagos, Paulo. Paniuna ko din eh. Oh, come on. Sige. Salamat. Pagdugot-dugot din na Sakto gyud ay ko. Niya ka sila nag-isar din eh. Oh, come on! Nasi Reming, hita ni mo. Bangag silong. Ha? Asa man? Tuwa dito, oh. Bilingkod sa kilid, bikaon. May nida. Pero, nikaon pa magasyo. Doon na lang. Kalabing siguro. Ikay gipangita na. Ang mga gwapo gyud ang gipangitan niya. Ha? Bangag sa ilong. Sige, ako nga riyon. Lakaw na yun! Ato Oh, come on! Kaon, Paulo. Salamat, miss. Busog na ko. Namay dagang pagkaon din eh. Libre raman mi din eh. Mao ba? Kumusta naman ka, miss? Okay ra. Nalingaw ko sa imong mga istorya kahapon. Nahimuot ko kay mas daghang kapaunay bawaan na tungod sa mga tao sa atong dapit. Bangag sa ilong. Natural kay taga din hibay ako, miss. Pasensya na ka ha. Basin, nalimot lang ko nimo. Pero, uwa na ko magduda nga taga dinhi. Taga dinhi ka, kaya tanan akong gipangutanan nimo. Imo mangyang matubag. Pangutan na lang ko na ako, miss. Kung doon na kay gustong mahibawan, ay na lang ko. Tawagan lang ko, Reming. Reming may tawag sa mga tao na ko dinhi. Kanya to, tawag ko naman kay Reming, pero karong nga dako na ka, miss lang. Salamat, Paulo. Pero, mas malipay ko kung tawagon ko nimo sa akong pangan. Bangag silong. Mau ba? Pero, abi nimo, na-interest kay ko atong imong gisulti nako. Ang hay na to, miss. Katong imong gisulti nako nga doon na kay nahibawaan sa nahitabo ka ni ato ni Arturo. Ay, bangag silong. Tinuod bitaw namin. Mahimo bang mag-istorya unya pa? Bahay ni anak, Paulo? Dili lang din Oo. Uwan ni kaso na ko, Ming. Ingnalang ko kung asa gusto nimo nga magsultihan ita. Bangag sa ilong. Tagay ko sa imong cell number. Kaya mo text ra unya ko nimo. Okay. May buntag. Ang buntag ning. Dindo? Mapasuroy man lagi ka sa among tindahan. Kuan. Welcome kay ka din eh. Kumusta, Reming? Oh, come on! Bangag sa ilong. Anong siga man ang imong mata? Daan na Your siga. eyes lighted! Isigang mata. Daan lagi na siga. Basta ako. You follow me. Ako'y sunda. Daghan na kay kag anay ang bantayan. Dili mahimo nga doon na kay lawas nun. Mau ba? Paskang paita rin ng misyon na, oy. Limitado na gyud kayo nga kung mahimo ining kalibutan na. Bangag sa ilong. Come on! Kinahanglan nga agwantahon nimo ang tanan kasakit nga imong maagian dinhi sa kalibutan, Arturo. In this world. Di kung mulampos usab ka ini. Matagamtaman unya nimo ang labing nindot nga kalipay didto sa langit. Gawa pagyud nimo matagamtami dinhi sa kalibutan. Oh, come on. Bangag sa ilong. Paskalisuran eh. Oh, come on. Lisod. Mga kontrola ang imong kaugalingon. Control yourself. Kinahanglan nga di ka magpanaog sa kaugalingon imong gusto. Kay sagad mo ka na makalaglag sa atong kalag. Ay. Oh, come on. Bangag siya. Ambot lang kayo nisyo. Kung makasugakod bagyo ko ining tahasa. Lisod gudi kaayo sa usa kayawa nga gustong manghil. Bangag sa ilong. Oh, come on. Kinahanglan nga paimuslan na nimong higayuna. Kay walay kahigayunan para nimo, Arturo, kung musipyat ka pa ini.
Sige. Balag lisod. Ako ginipaning kamutan basta tabangi lang yung kusyo. Bangag silong. Oh, come on. Oo. I will help you. Tabangan tayo ka. Basta, di yung ka magsupak-supak na ko. Di araman din mong duwa din, eh. Oy, Den! Ikaw mong guday ni bangag silong. Oo, ako na. Paulo, paminaw. Aha. Ugma sa alas 9, manlakaw ta. Ha? Ugma din? Oo. Adto ta sa ilang Mirasol. Bangag silong. Bangas ka. O si bangas ka? Wa man din. Kuan ba kanang ugma manggod. Doon naman ko'y nag-invite na ko kaon. Namo ba namo? Doon ay nag-invite na mo kaon. Kay bunyag sa anak sa mong kauban sa simbahan. Bangag sa ilong. Unsay buot nimo ipasabot? Nga dili ka kauban ako ugma? Oo. Kuan, kung may mo lang unta, sir, mo option lang una ko, bi, ha? Di na mahimo. Kung kaon ray imong gusto, inig, humana to silang Mirasol. Mga untag putsiro kilids merkado. Kuan, pastilan, paskal, suray na, ay bangag sa ilong. Ay kong balibari, Paulo. Wa ko mag-hire ni mo din heron nga unahon to na mong tagad ang way labot sa mong trabaho din eh. Pero kung musupak yun gani ka na ako, mahimo magkaroon da yun. Mupahawa ka din eh. Busa ayaw yun mong supak-supak na ko. Kay kung inyo nang himuon, ilisdan tadayan mo din eh. Suman, sabot mo? Oo, din. Bangag. Timan inyo na akong gisulti ha? Come on. Timan inyo na. Patay. Dead. Usahaw na to ni Rosyo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Alas 9 man mumulakaw, di ba? 900. Aha. Sa'yo na easy. Easy. Tawagi si Riming karon dayon. Tawagi. Paibaw ang sitwasyon. Mahimo na niya, ganing, mahimo, mag-una ko dito, aron ako silang himamatol ugma. I will meet them. Paabuto lang sa ganamo. Kay alas 10 pa man ang atong sabot nila. Oh, come on. Sige. Akong sabuton. Sayo na ni. Bangag sa ilong. Oh, Ming. Nagkastoryahan ay mag-usab ni Paulo sa cellphone. Mingon siya nga, muanhi ko no sila ni Tindog sa'yo din eh. Wa ko makasabot. Makikita man kata nila ugma sa alas 10. O lagi, mingon siya nga, pasayon ta og lakaw. Mga alas 9, malakaw na ta. Aron mag-abot mi dinhi ba? Adto lang ta magpaabot ito sa kansuhong. Unya, katong ginganlan og Paulo? Muapas ra kuno siya nato dito kay mag-una man to ang iyang kauban nga ginganlag Lucio. Adto ra ta mag-abot sa burgeran. Sige. Wa na'y kaso. Wa man ka manawag ni Mus Dindo. Di naman sad na siya magpahibaw na ako. Good kon. Muani na siya din Budit sa man siya anhi. Basta ugma, malakaw ta. Mas importante nga, ato ging maistorya sa Las Paulo. Maayong buntag, Tito Jerry. Oy! Tintay. Dindo, mayong buntag sa diha do. Lingkod Dindo. Lingkod sa bangko. Asa man di mo lingkod? Tintay. Adto si Mirasol. Ingna nga na sa bisita. Uy, hala. Nanlakaw ra ba sila Dindo da? Uy, mo ba? Asa mo sila naglakaw? Nagkuyog to sila ni Riming. Namang kuno to sila'y adtoon kadiyot. Pero mabalik ramang kuno to dayon. Uy, asa man kuno sila miadto? Ay sa ila ragog kunong kaila. Wa ra ba sad to magisgot kung kinsa to ilang adtoon da? Ay, kaway klaro ni mo Tintay, oy. Imo unta tong gipangutan na kung kinsa ilang adtuan. Ako naman hinuong siya. Nabisi manggog ko din Bida. Way kaso, tita. Dito.
Balik na maghato dayon. Ay, kuno din. Pero wa ko mahibaw kung unsa sang orasan sila mo balik. Ay. Basta kay miingon ra nga kadiyot ako no to sila. Tawagi si Mirasol, tintay. Ingna nga na si bisita din he. Ayaw lang dito. Balik ron niya mi din he. Basi na karong hapon. Ay, mas maayo pa din do. Balikan na lang siguro karong hapon. Sige, tita. Ako sa niya siyang tawagan sa di pa kumuan din eh. Ay, mas maayo pa. Tawagin lang una siya. Sige tita, tito. Di na may magdugay ha. Sige, amping mo din do. Take care. Salamat. Wa palagi si Paulo. Nya, wasab siya motubag sa akong tawag. Oh, come on. Basin og padung na to din, Ming. Tuod, Lucio. Igon sa kanimo ni Paulo? Oh, come on. Soon na ko siyang higala. Mao ba? Taga dinhi basad ka sa ato, Lucio? Taga bayungan ra ko, Mir. Silikan na gidayta. Uy, nana si Paulo. Bangag silong. Good morning, everybody. Maayong buntag sa Paulo. Oh, come on. May kay naaragator. You're here. Aw, Pau. Pasensya na kay medyo na-late ko og 10 minutos, no? Sa mga gisapot man ng among agawon pangag silong. Lingkod una, Paulo. Naa na may pagkaon nga giandam mo. Kaon una. Uy, salamat. Thank you. Nalipay ko nga nakakita na yung tanan. Kumusta naman ka, Mirasol? May kay nakakuyog ka ni Riming. Mikuyugit ko kay suod man ko mo sa kumbana ka ni Adto nga si Arturo. Bangag sa ilong. Tinula. Aswito kay ko sa tanang kinabuhi sa imong bana kanhi bangag sa ilong. Di mi maglangan sa among tuyo ni Paulo. Ako ginigidahang akong igsuon. Tungod kay nakahisgot magug kanako. Nga naa kay nahibawan sa nahitabo kanin ni Arturo. Kayo. Di lang kay gamay rin akong nahibawan. Dako gugkog nahibawan bahin siyang kaso bangag sa ilong. Nalipay kayo ming nahimamat ka na mo. Pasensya na nga, karon pa ta nagkaila. Kalipay o garbusab na mo, Mel, nga nakaila ka na mo. Actually, dugay naman kong nakaila ni mo, pero ikaw rin wa makailan ako. Tingali, wa kayo ko hisgutin ni Arturo diyan mo, bangag sa ilong. Sa tinuod lang, no? Wa kayo ko kapamilyar ni mo. Tingali, nakahisgot siya. DJ ako ba'y Lax nakalimot? Remix. Maba, mo kasi tusok sa mo. Sa manina. Abi ni mo, Paulo? Ha? Ikaw maoy tao nga gikinahanglan kayo na mo ron. Bangag sa ilong. Nga naman, Ming. Tuwad kay nagplano mi nga among paablihan og balik ang kaso ni Aning Arturo. Mau ba? Ubangag sa ilong. May noon, Ming. Maong naikagyud mi sa pagpakigsulti nimo. Kay gusto namang mahibawaan ang tinuod. Kung unsa gyud nga nahitabo sa kamatayon ni Arturo kaniadto. Kung gusto nimo nga mahimo kong testigo, andam kay kuming bangag sa ilong. Wa ka ba mahadlok sa mga posibleng mahitabuon niya, Paulo, kung mutistego ka pabor na mo? Wawi. Bisag gamay. Wag yung kumahadlok sa mukha gining. Kamay sigtusok sa mulo. Asa matindira rin. Mas may malipay pa ko nga mo sulti sa tinuod. Bahala unsay mahitabo bangag sa ilong. Salamat kaayo ha, Paulo. Ikaw nagitingali ang tao nga dugay na namong gipangita. Kuno sa may inyo mga pangutanan nako basta bahin na ganin Arturo. Akong ipasalig ninyo nga makatubag jud ko sa tanan pangag sa ilong. Bisan pa sa tanang personal nga sikreto ni Arturo kaniadto. Wa na ko kauyon ni Nida. Murag nausab na ko karon si Mirasol. Di na sabsi mo tubag og mo reply sa akong mga text og tawag. Nida.
Si Reming ginagaingon ini. Katog yung babayana mo'y sigig sulsul siyang iksuon. Di ragyod unya ka magmahay na ko, Reming. Makita unya nimo ang katag. Unya, unsa magiplano nimo Mirasol? Pablihan sab nimo ang kaso? Dako og chance tay nga. Maablihan gud pagbalik ang kaso. Kay ngano? Unsa may imong basihan? Basta lang tay. Kay matod sa abogado, pwede magid kuno maablihan ang kaso og balik basta naalang gyud lig-on nga saksi. Kay ngano? Nade kay bagong saksi. Oh, mangita pa tay. Depende lang unya inis gracias Ginoo. Huna-huna abi nagmaayo Mirasol nga kung imo nang pablihan og balik ang kaso, mubalik ka sa unya ka sa uno, ha? Balik ka sa uno ano eh. Unya pa gyud, mugaston sa pagdako para ibayad sa abogado. Ug di magsilbi eh. Kung usaray abogado nga imong hayron, kinahanglan gid nga duha o tulo ana. Aw, tan-awon lang gud ini tay kun unsa atong makaya. Nya siguro abi ha Mirasol ha. Basin baya og iangin sa minyones dindo ini. Dili na mahitabo tay. Unsa di mahitabo? Unya tong buang-buang ang saksi. Unya si Dindon sa itudlo. Ay na, dili lang una ta maglalis ana tay uy. Kay mangita patag saksi nga kasaligan gyud. Ug ayaw ka bala kabahin ni Dindo. Mituo magyud ko tay ba nga wa say labot? Bida gid eh. Sige, bro. Hoy. Oh, tay, itsit mong kung kanara mo ko diri. Lagi. Kudaw ha. Basin biya og masamok sa mga tabahin anang kasuwa, ha? Timan Mirasol, timan eh. Timan ba? Nagmalinaw na ba ang atong pagpuyo? Basin og masamok sa talinhit tungod anang imong kalit-kalit nga desisyon. Ako ipasalig ninyo tay. Nga kung maablihan man gani pagbalik ang kaso, ipaniguro nako nga matudlo na gid ang tinud-anay suspek. Ikaw magyoy naibaw sa tanan. You alone know everything. Kinahanglan nga detalyado, detailed. Mao gyud unya ang imong pagkumpisal ngadto nila ni Mirasol ug Reming. Kay kung di ka makahatag sa sasto, aksyon ka sa kundila. Meaning, insaktong informasyon. Bawi giday. Mao na diha. Sigurado, sure gyud nga mabugnaw na yun sila nimo. Secondly, ikaduha. Kinahanglan nga katong mga tao sab nga imong gisgutan. Mupabor gyud diha nimo. Aron di ka mahimong bakakon, liar, evil sa imong mga nahibawan. Bangag selo. Oh, come on. Maubitan na akong ginuhuna siyo. Ang una na tong pangitaon karon, mao si Joe Montibar. Joe Montibar? Oh, Joe, kailangan Joe Montibar. Judakay sinalihan mo. Judakay. Joe de la Calzada o Judakay. Mga anhing na ramataw. Kinahanglan nga maistorya na to siya. Kana si Joe, dili Judakay ha. Joe Montibar. Oh, come on. Tagadiin mo na siya. Nara siya na po yung sunod ining barangaya. Nasa Matutinaw. Matutinaw? Mau ba na siya ang nag-killed ni mo? Nagpatay ni mo? No. Dili. Kauban na siya sa nagpatay na ko. Bangag selong. Oh, come on. Kinsa may kauban niya? Wa ko makailato. Pero si Joe mo ay nakailato niya. Pero pamilyar kayo nako ang naong atong tawhana. Ug mautoy makapalig-on niya sa ato mga saksi. Bangag selong. Oh, come on. Kanusama ni mo plano? When you plan? Sampuan nga eh. Nga doon na to nang gingalag Joe. Mayamong man na yun. Tomorrow. Human sa atong trabaho. Bangag selong. Sige. Okay. Mga alas 10 gapon. Alas 10. 1-0-0. Onya, 0 pa yun. Buwangan ligas. Alas 10 naman na yung gingon. Sobrang gosa. Okay. Malagot ah! Sige, so. Ari klaro, bangag selong.
O kamot. Dinhimig gapon sa inyo, pero nanlakaw mo kuno mo ni Reming. Aw, oo, Dindo. Dito mi sa mong amiga, good. Mitawag man kuno mo. Nya nasab ko'y daghang text, pero wa man ka mo reply na ako. Pasensya na kayo ka ha, Dindo. Nabisi man kurong panahon na, good. Mao ba? Pero siya rosab ni Momir. Sa kadaghan sa akong tawag og text, walang yung ka mo reply na ako bisag gamay lang. Ayon saon. Nakasilent maning akong cellphone, maong wa ko makabantay. Others na kaayo karon ha. Others good town. Huna-huna ra na nimo, uy. Bitaw, Mer. Pagklaro lang god. Unsa man? Na kay nahiubsan ako. Ha? Wa man. Nga na gud daw may ubos man ko nimo? Mao bitaw nga naglibog sab ko kung nganong wa ka makatubag nako. Dili biya ka ingon ana. Dindo. Ayaw lang ko katagig daotang kahulugan ang wa nako pagtubag. Total, wa may nausab nako. Maura man gyapon akong tinagdan nimo. Sige na. Salamat nga waday ka mabugnaw nako. Huna-huna ra gid na nimo, Dindo. Pero, Mer, unsa naman tong ato mga plano? Ha? Unsa gid plano? Katugod. Bayha ka, Dindo. Paabot lang gud. Pero prangkahil lang gud kuno ko, Mer. Prangkahil gyud kuno ko. Aron nga di na ko mag-asa nimo. Sa gyud. Na kay pagbati na ako o wa? Ikaw ba, no? Sige makagbalik-balik o pangutanan ako, ana, uy. Wa man ko'y problema nimo, Dindo. Naapalang kay mga butang nga dili pa mahimong kita. Makapaabot man ko ba, pero ang gusto rin akong mahibawan kung kanus Akong i-promise ni mo, Dindo. Kung mahiluna na ko, ikaw gi akong pakaslan. Unsay mahilo na? Kung masulba na gini ang kaso ni Arturo. Unsa may buot mo ipasabot? Ngayon mo nagyong idayon pag paabli ang kaso? 50-50 pa ko ni anang bahina, Dindo. Bida gani mo Abi na ko, nahuman na ka anang mga butanga da. Ayaw lang kabalaka, Dindo. Nahibaw ko nga dili sa'yo ng mga butanga. Pero paniguroon ako. Siguroon ako ining higayon na. Nga mahatagan gid og hustisya ang kamatayon ni Arturo. Unsa man gid dakong rason nga mura magkag naikag og mayo aron paablihan ay og balik ang kaso. Dili pa ko makatubag ana, Dindo. Unyara ti kasultihan kon makakuha nagyuguglig-on nga ebidensya. Kay mato di attorney, ang tanan nag-agad lang gyud sa lehitimong saksi og ebidensya. Oo, tinuod bitaw na, pero para na ako. Imposible na kayo ay nga muupat gud ka tuig ang mulabay. Nahapay taro nga saksi aron mo sultis tinuod. Labing siguro kung doon ay mo saksi, pangwartahan ra mo. Mahibawan man tingali na nako kung kwartaray tuyo sa musaksi. Manghinaot lang ta nga dili na mahitabo. Pero sagad gyud sa akong hibawan. Basta ingon ana mga kaso. Pangwartar gyud tuyo sa musaksi kunuhay. Pero pulos baka kunya ang isulti. Dili pa ta baka siguro, Dindo. Ikaw kon. Naarna ni mo, Mer. Kung unsa may imong desisyon, mo suporta masabgyud ko nimo. Salamat sa imong lawom nga pagsabot din. Basta ang ako rasabgyud unta, Mer, nga di na ka mahasol o mahago pa. Kay dili baya gyud lalim ang gasto kon ikaw mismo mao'y mangunay ini.
kalit mang nausap ang imong huna-huna. Oh, come on. Bangag sailong. Ako mo kung nakuno na siyo. Nga kinahanglan unang istoryahon na to og usab si Mirasol. Kinahanglan nga doon na tayo ma-offer nga to ni Joe. Kailisod kayo ning tawana kung watay ikapasalig niya. Oh, come on. Kung sa'yo buot ni mong ipasabot. Kana si Joe, suhito kay Kuana, ha? Siyempre, siya may atong patuganon kung kinsa tong tao nga nakapatay nako. Kaya siya may nakailan ako. Kinahanglan yun nga doon na tayo ikahatag niya nga kwarta. Bangag sailong. Oh, come on. Na, maunay lisonon niya. Wara ba tayo mga kwarta? Mao ganing No, atong... mami. O lagi mo babitaw nga ato ng istoryahon si Mirasol kaya rumangayo ta niya bangag sailong. Oh, come on. Kadagong questionable yan, Tor. Kung mangayo kag kwarta, basin og malain og sabot ni Mirasol. Sabto na gud nato siya god. What do you mean? Usaw man nimo siya pagpasabot. Oh, come on. Ingnon gud nga bayra na to ang tinud-anay saksi ha. Ang musaksi ba? Atong bayran. Aron mutug-an yun siya kung kinsa yun tong tawhana nga mipatay na ko kaniadto. Bangag sailong. Oh, come on. Baya, no? Kada kung lalisunon pa na to. DJ Lax Remix. Basta maghisgol ka ni kag kwarta. Tuo lang na ako. Believe me! Magduha-duha yun ang tao og tuo nimo. Ang ato biyang tinguha karon nga mutuo si Mirasol nimo aron maablihan gyud og balik ang kaso. Unyabi. Bangag sailong. Asam tagkwarta kundi ta mangayo ni Mirasol. Oh, come on. Bangag sailong. Suwayan na ito istorya Joe. We will talk to Joe. Kisa Joe. Basta kay Joe, dili dakay. Dili kalsada. Basta kay si Joe. Kato imong gingong Joe. Tiban-tiban. Oo, muna. Basin pa daig mutukaan na siya. Mutukaan siya nga wala makilalag kwarta. Impossible. Aha. Kadto si Joe, dito mo kanta kung dito tingalan og kwarta. Ha? Naong kay itong sapi itong tawana. Huwag kang tanaw na ako nga tumurag tibok bitsingko. Bangag silong. Oh, come on. Suwayan lang nato. Basin pa daig mausap. Nausap na siya. Basin. Gusto bangaw? Bangag silong. Kuli kay itong mausab, ha? Impirnohonon kay itong tawhana. Bangag silong. Oh, come on. Ay, gukmiyang tao, Tor. Ha? Do not judge the man by its cover. Tagak lang ko mo. Wa pa gani ka mahibaw? Ha? Kung nausap na to karon? Oh. Ha? Ang ako ba? Papaminaw ha? Ang ako ba? Maniguro lang ta. Ha? Saysayan lang natos tinuod si Mirasol. Bangag silong. Oh, come on. Sakto magkator nga, saysayan. You're correct. Pero, kinahanglan sab nga, maanad ang tao, nga mudawat ka matuuran, nga wala kinanglan na ang kwarta. No money needed. No money involved. Kaya ang tinuod yun, wala mag-agad og kwarta. The truth? Yes, the truth will set you free. Bangag silong. Oh, come on. Mao lagi untasyo. Ha, paminaw. Pero pasabton usab nato nga nahibaw man tuod tos tinuod si Joe pero di gyud to mutug anato kundi to tingala kwarta. Bangag silong. Oh, come on. Malang lagi kon musulti sab sa tinuod. Oh. He will see the truth. Nothing but the truth. So help me God. Ay, unhan ko. Bangag silong. Kung niyang magpataka lang sa bunya sa tudlo og tao. Oh, come on. May bawaan man sad nato kung nagsulti ba sa tinuod kay nakatimaan pamangko sa dagway atong tawana. Palang yung ko makaila kung kinsa iyang pangan. Oh, come on. Kapamilyar mo yung kakas dagway ato. Do you remember? Di ko kapamilya pero kapuso to kapuso. Ay. Bangag silong. Come on. Pirme kong nakakita ato niya. Ha? Pero nga, reywa na kumailibang agsailo. Oh, come on. Oh. Si oo. Oh. Hoy, hay kamayo siya eh. Ato nang ipangutana dito sa langit. Ha? Basin pa rin nalista dito ang pangalan atong tawana. Ha? Labing siguro, Tor. Basin na-register na dito. Ay. Labing siguro. Ha? Wa na listahan sa langit. Not in the list. Nothing. Tuhanas, impirno ang iyang pangan. Maubas. Ito na. Oh, come on. Bangag silong.
Bisag listahan na lang dahil sa atong mga pangan, di gyud day masuwat sa langit. Mo ba? Bangag silong. come on. Hey! Muna'y sakit ka kamaturan, Tor. Ha? Direto sa maligas sa kundila. Muna siya. Sakit ka kamaturan. Kung wag yun gani kas listahan dito, buot ipasabot. Nakalinta na yung ka sa dayon. Oh, come on. Bangag silong. Binojo, di ta maglangay. Kinahanglan nga ato yung may storyas Mirasol. Paminaw, Riming. Unsa man na, tay? Unsa man ning inyong kalaki? Nganong naabot na nun sa bisan huhuna ni Mirasol nga paablihan sa balik ang kaso ni Arturo? Oh, ambot lang, tay. Kung may bawa na, wala ni mo siya pangutana. Ikaw ay akong nahibawan nga pirming magsulsol niya aron ipadayon ang kaso. Wa ko magsulsul niya, tay. Kay igor akong nangutana kung nganong wa dito ipadayon ang kaso. Pero wala ko siya pugsa o tudloy sa iya mga desisyon. Parihar na. Nganong imo pa magalang ipangutana nga dugay naman tong kasuha. Nilabay naman to. Baya, si tatay. Kung milabay na di ay, di na deta pwedeng mangutana. Ikaw ba, Riming? Imbis imong tambagan ng imong igsuon nga dili lang maghikutar ana, sige kag sulsul niya. Total, ang kampo ba ganis pamilyang Arturo? Wala naman gani magpakabana bahin ana. Unya karon, maghasol-hasol sa niya ni sa atong pagpuyo. Baya ni mo tay, oy. Ano bang mahasol man ka? Nga si Mirasol may nagbuot ana. Og labing siguro tay, di yung kasulo ni Mirasol. Kamayo ba ni mo musulti ana, no? Ha? Walang ni mo huna-huna, nga daghang maperhisyo ana. Unya, gasto pa sa abogado. Hay, nga no laging mag-uol mang kasgastuhan, tay. Nga una sa tanan, kanang kwarta nga gamiton sa abogado, kang Arturo man sana. Wagig kay kartiyo, Riming. Bisag kang Arturo pa na, di na angay nga usik-usikan. Tay, kisa may nag-ingon nimo nga usik-usik ka na. Gamiton man sana ang kwarta alang sa hostisya ni Arturo, nga kipatay siya sa way igong katarungan. Ikaw gawin nakaingon ni Riming, ikaw yung nakaingon. Klaro kayo. Kung wapan mo sol-sol ni Mirasol, dili unta na siya mahasol og huna-huna anak karon. Tay. Atay. Nga naman ka, muriak man na siya. Tay. Ana, tay. Katungod na ni Mirasol. Kay iya baya tumbana ang gipatay. Ay, kamukang ga. Uyawan. Nagko ba ni tingog mo maglalis niya? Uyawan mo tani. Natay bisita. Bisita. Kisa ba itong bisita? Naay mo mga kauban sa simbahan, Jerry. Ay, Si Lord. Paulo o si Lucio, nalimot ka. Thank you, Simbahan Lord. ka. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hala. Naadi ay sila, nay. Simbahan day ko. Ato silang padayon nun. Uy, Riming. Ako na mga bisita. Simbahan mo ko. Sa kantos taas, kay ako rin mo ati Manila. Di na. Tay. Atay. Kadiyot kay akong tawag si Mirasol, ha? Ang ginabayan mo. Sige, mag-atay. Halakin day. Padayon na sa din sa sod. Dali. Arita din sa turis magsultihanay. Salamat kayo, Mer. Bangag silong. Ay, si Riming. Laming. Syo. Saka din syo. Oh, come on. Oh, appeal someday ko. I'll enter. Sige, apil. Kamong duha, dali. Ay, salamat. Tintay. Ngano, Jerry? Unsay nahitabo ining baya? Uy, kay ngano man di ay. Unsa man di nahitabo, Jer? Nganong kalitmang nasuod ang atong mga anak nila ni Paulo ug ni Lucio? Ay, ambot lang, uy. Wa ko mahibaw, ana, uy. Gipaadto pa gyud nila sa Teres. Wa ko makasabot ini da. Taro nga lang unyag pangutana. Ayaw lang kasuko dayon, ha? Wa man ko Taga simbahan masuko. baya ka. Simbahan day. Oh. Ay, wa man ko masuko, Tintay.
Ha? Nahibong lang hinuon ko. Dapat, ako'y tuyo lang ni Paulo o ni Lucio. Ako'y tuyo ba? Oh, mao na. O dili sila Mirasol o si Reming. Dili sila ako. Unta ako. Anong nagkasalimuang na malintaon ka? Ay, nanatakdan ako. Ay, ayuha lang unya silang istorya, ha? Kay ikaw na ba usahay? Dayo naman kag paninghag sa mong mga anak. Ay, loading kay Karona. Luding gud bitaw. Ay, kuidaw bitaw, ha? Sa tinuod lang, ha? Wa jud kung kauyon ini, Tintay. Di lang kay... Ako rin di muuyon ini, ha? Di kay ako ra. Kinalang hasta ka. Mubadlong nila. Nalipay ka ayaw mi nga, mianhigid mo din Kay mausad untay among toyo nga makigistorya ninyo. Mi anhigyo mi og toyo mer kay aron din hinamo ninyo masulti ang tanan namong nahibaw-an mahitungod sa kamatayon ni Arturo kaniya. DJ Lax sige, Paulo. Remix. Gusto na kaayo niyong maminaw sa tanan ni mong nahibawan. Labing siguro di gyud mo malimot sa pangalan nga Joe Montibar. Tinuod na. Dili gud mi malimot niya. Tungod kay siya man mo misulti na mo kani adto nga naasa nahibaw-an sa krimen. Pero nasayang among panahon ni atong tawhana oy. Tungod kay pulos lang bakak iyang mga testimonya sa korte. Dito ka sa liga nga tao, oy, si Joe Montibar. Actually, Oh. tinuod tong tanan ng gipanulti. Banga sa iyo. Unsay tinuod? Ang buti mong ipasabot nga may kalabutan gid si Dindo sa kamatayon sa kumbana. Ang tinuod, dili si Joe Montibar mo ay nagpatay sa mong bana. Dunay laing tao nga kauban si Joe Montibar nga mao gi mipusil patay ni Arturo kaniadto. Mao ba, Paulo? O kinsa man natawa na? Munay atong susiyon kung si kinsa gito. Ug bugtong nakaila sa pangalan atong tawana, maura si Joe Montibar. Ug munay butang nga wa gyud itug-an ni Joe kaniadto sa korte. Mo nga daghang buslot ug wa magkadimao ang iyang sulti. Sigurado ka, Paulo? Giunsa man nimo pagkahibaw o pagkasiguro nga dunay kauban si Joe Montibar. Sigurado ko na ng mga butanga. Tungod kay si Joe Montibar, ako sa nang sur higala. Ug misulti sa siya nako, bahin ana, kung giunsa nila pagpatay si Arturo, banag selong. Murag, doon nagid akong problema. Kay si Joe Montibar, tao nga di katuhuan ug di kasaligan. Tinuod na. Unsaon man nato pagsalig sa usa ka tawo kung pulos bakak ang iyang isulti. Pasensya na kayo, Paulo. Kung gikan man lang gani ni Joe Montibar ang imong mga nahibaw-an, wa gyapoy paingnan ang kaso. Paulo, doon ako'y pangutanan nimo. Unsa man naming, Doon na ka ba'y nailhan nga tao nga ginganlan og Alex Rubio? ha? Alex Rubio? Oh, Alex Lara, ramday kong nailan. Oo. Nakaila ko. Ang panadero sa bikirihan diha sa iskina bayang. Kaya nga mo madaming. Katubang tawhana ba? Maog ito'y lehitimong saksi unta sa kamatayon ni Arturo. Pero, subo lang palang dungon kay milabay lang ang usa ka semana, gipatay siya sa mga kriminal. Ug wa gid siya magkasaksi dito sa korte. Mao ba? Bangag sa ilong. Pero, sa tinuod lang, wag yapon mi kawan is paglaom. Kay nahibaw mi nga ang iyang pamilya gisultihan dito ni Alex sa tanan niyang nahibawan sa krimen. Pero, ang subo lang sad, kay hasta ang pamilya ni Alex, wa mahibaw ikon asa na karon sila nagtago. Aw di ay, bangag sa ilong. May mo manog subayo na to kung asa na karon ang iyang pamilya. Bangag sa Pero, ilong. ambot kun unsa ka tinuod kay daghan ang nagsulti namo nga lakip ang pamilya ni Alex gipapatay sad. Bueno, mag-istorya na lang siguro ta sa laing adlaw bahin na ng mga butanga. Og salamat kayo sa tanan nimong impormasyon nga gihatag namo, Paulo. Gusto kayo ming mutabang ninyo, Mirming. Alam mo kabala ka.
Matagan na gini nato og hustisya ang kamatayon sa suod na mong higala, bangag sailong. Kabantay gyud ko nimo. Ha? Expression na nimong bangag sa ilong. Kinakang tuwan identity. Makalingaw man. Pero, Paulo, dagkag din kay salamat ninyo, ha? Away sa payan ming bangag sailong. Siyo. Sa mga siyo. Bangag sailong. Muna kong ingon mo. Nga, di kita katag-an sa huna-huna sa tao. Ha? Muna, tingunana ron ang mga tao nga imong gisgutan nila. Ha? Wala nila tuwi og saligi. Wala tuwi. Bangag Oh, come sailong. on. Bitaw siyo, bitaw. Mo bitaw na akong ginuna ron, bangag sailong. Oh, come on. Lisod na kayo na. Very crucial. Ha? Kaya bisag musulti pa to siya tinuod. Even he will say the truth, nothing but the truth. So help me, God. So help me, God. Di gihapon mo to si Mirasol. Di sila mo to. Angay. Labad man akong uwi ni da. Magani ang udili ang agtang. Ha? Bangag sailong. Bangag sailong. Oh, come on. Kinalang tunaan pa ni natong mayo, Tor. Ha? We will think truly. Oh, truly. Kaya, mura. Kay lisod kayo nga magdali-dali ta. Aha. Aha. Pero hay kay maayo siyo. Kung ako nalang tuganan sila si Mirasol, nga ako gyud si Arturo. Bangag sailong. Oh, come on. Usa. Nasamot. No. Tomas. Si Tomas. Samot. Samot nga di nagyod hinoon ka nila tuhuan na Tor. Oh, come on. Ay, wala namang kukulayang na hununaan siyo. Pero, dako matingalig chance nga mo tuo si Mirasol nako kay daghan mamig sikreto nga kamerang duhang nahibaw. Pwede na ko siya painumduman sa tanan namong kagi. Bangag sailong. Oh, come on. Wala problema bahin ang pagkasulti ka. Pero ang dakong problema, the big problem, kaya imong naong, your face, nausab na, changed. Usap mo itanaw na mo kung naw siya. Bangag sailong. Oh, come on. Sa akong tanaw ni mo, what I see you? Marakak si Lucifer. Grabe, hagun ni mo makatamay na ko siyo. Oh, come on. Tinawad-bitaw na nga akong gisulti ni mo. Ay, kalimot, don't forget. Nayawa ka. Taga-impirno baya ka. Taga-impirno lagi ko. Napil mo gusto mulis, di wala kong favorito. Ay, tabi. Pero di sa ko si Lucifer og dagway siyo, oy. Bangag sailong. Oh, come on. Lisod ba yan sa nang mamakakator? Ha? Nga anghel baya ko, anghel? Anghel, bitaw ka. I'm angel. Bitaw. Seryoso ta ba, ha? Seryoso ta. Mayo tingali nga mo sulti na lang ko sa tinuod ni Mirasol. Bisag siya ray akong sikretoon nga ako si Arturo. Misod lang ko sa laing lawas, bangag sailong. Oh, come on. Oh, mahimo man tingali nga imong soyan. Ha? Pero, kinahanglan nga manayming yug ka. Oh, come on. Uy, manayming yug ko. Ako pa. Pero abi ni mo siyo. Ha? Siyo. Abi ni mo? Abi ni mo. Oh, sana masab. What else? Abi ko ni mo. Kuan ba? Kanang bang makakita ko ni Mirasol ba? Nanumbalik mangyud ang tanan na mo mga kagahapon. Wa ko makasabot sa akong gibati. Gusto na ko nga ako siyang pangulitawhan pagbalik bangag sa ilong. Oh, come on. Nanasab ka ng imong romantikong sinultihan? Mitugan lang ko ni Mustinudan na akong gibati. So, kilisor man sad kayo akong limdan ang akong kaugalingon. Sabi na akong bation ko aning akong asawa. Ha? Bation ko ini sa akong asawa. Bation ako ba? Sabi na, bangag sa ilong. Oh, come on. Di mo na sa... Oh. It's not a sin. Siyam na, nipa. Oh, come on. Pero ako nagipaybaw ni mo. I tell you. Ha? Gaway kaso ng imong mga pagbati. Basta digin mo, hilabtan si Mirasol. Bangag sa ilong. Bisag mo kiss ko niya, bawal yapon? Oh, come on. Kung mo kiss na ka sa kamot, if you kiss his hand, her hand. Okay. Here, han. Buko kamot. Here, han.
Dili! Here, babae na, babae! Here. Dako ka here. Nagubuhok pa. Sa aping! Chicks! Chicks! Chicks. Basi magtuo kang piso. Chicks na aping. Okay ra sab. Aha. Pero sa gabi, lips na gani. Aha. Oh, no, pwede. Ikis. Di na pwede. Basti lang pahita ba yan eh. Gimingaw na ra ba kay kung pahit sa puwang nga bili Mirasol. Bangag sa ilong. Come on, likayi na. Okay? Ayaw ginagbuhata. DJ Ano ka na mga Max buhata? Rex. Pahita rin eh. Bangag sa ilong. Oh, come on. Okay rang magpahibaw ka na ikaw ang iyang mana. You! Her husband. Sabot ka na. Pero, muli kayo ka. Nga imo siyang hilabtan. Unya ka ko hilabtan siya. Bangag sa ilong. Oh, come on, tell ay yapon mahimaw. Likay gali kasabot ka. Ay, tabi ano yung ikadagaw sa Taga naman kayong gidili na ako ng kalibutan na bangag sa ilong. Oh, come on. Bastator! Iking rope bending supply. Bastator! Komersyal. Ang akong gisulti ni mo isunda. You follow! Ug ayaw yung kong supak ka. Bangag sa Oh, come on. Pasensya ka na din do, ha? Nga pirmi kang mataymingan, nga wa din his Mirasol. Maulagi dito. Ako pito siyang gitawagan sa iyang cellphone. Di man sab siya mutubag. Biko no. Sultihi ko tinuod din do. Unsa man yun? Do na mo'y giawayan? Oh, wa man tito. Ang yan resulti na ko nga doon ako no siya gikabisihan. Gusto lagi ko no niya nga pablihan pagbalik ang kaso ni Arturo. Oo, husto. Mausap na iyang gisulti na mo. Magsige mo siyang adto sa iyang abogado. Seryoso na giresit ito nga pablihan girang kaso. Sabi mo, maunay wa na ko mauyon ni. Kay, nagkapoy-kapoy lang ng butanga. Maghatag lang dakong kahasol. Ako bitaw. Ako subsiyang gitambagan bahin na pero gusto mo ko niya nga mahatagan og hustisya ang kamatayon ni Anhing Arturo. Para nako, dili nagyod kinahanglan. Kaya abi mo kunsa, ha? Unsa man, tito? Numero 1 na kong rason. Kay kadto si Arturo. Daghan kay tog kabuang. Membro mo to sa sindikato. Daghan tog babae. Nahibaw sabdi ay kaana tito? Ay, nganong di man kumahibaw nga. Amahan man kong Mirasol. Tinood bitaw ng tanan mo gisulti tito. Maunay wa nako mauyoni. Kay kun tarong plang unta to sa Arturo. Tingali, usag yung kos mangusog nga pahatagan yung hustisya ang iyang kamatayon. Di man ko yun nga, gipatay ito siya. Pero iya ba itong gipili nga bisyo? Maong siya lagi naghimo sa iyang kapalaran. Nahibaw ko, daghan kay bisyo itong tawhana. Higop nga itong utos demonyo. Ha? Siya po ba? Utos demonyo. Higop. Higop. Ang akong nahibawan. Suyo? Tanang bisyo, gisudlan na itong Arturo. Mauna. Tinood na. Basin gani og nakapatay itong tawhana. Malagmit. Hasta sab ko. Gusto ka nang imong katap. Bausan may akong pagtuot ito. Mao nga, para nako, dili na angay pablihan pa ang kaso. Kay gawas nga, mag-usik tas panahon. Mag-usik pa yung tagdakong kwarta. Nga, wag po'y maayong kapaingnan. Sagdalang dito. Kung mag-istorya may usab ni Mirasol, ako to siyang tambagan pag-usab. Pero, Dindo, lain pa yato. Unsa man, ito. Kadto bang imong driver ba nga ginganlan og Paulo? Si Paulo? Paulo? Og iyang kauban nga si Lucio. Lucio? Sikreto mo na silang muan ni dinhi. Naibaw ba ka na? Ha? Sikreto nga muan ni dinhi?
ako rabang nabantayan nga nakigsuod sila sa akong mga anak. Unsa? Unsa ba kay naa sa hunahuna karon ni Dindo sa gisumbong ni Jerry kaniya? Kay galaan na Yosef pas pagpabinaw uban pang masumpay na to suilanon ang yawa nga gustong manghel. Tagsuwat Emmanuel Dadila Sakol, ubos sa direksyon ni Ria Arellano, Spanner Joel Bense, recording editor Randy Tayad, soundman Ricky Pangis Garing, dalit sa RMN Drama.